Hi, hello mga kabisdak. So lain sugilano na usab ang atong madungog karon sa bagong bayani. Ang atong sinder nagngalan og Gini, usa ka OFW sa Kuwait. So unsa ang iyang kahimtang diri sa Pilipinas? Dako po iyang pagtuo nga mao po'y mahitabo ngadto sa iyang atuan nga Kuwait nga nasod. So swerte ra di siya sa nahitabo siya kay bisan sa umpisa giamong-amongan siya pero diha nga nanganak siya gipangasawa siya sa usa ka Kuwaiti. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa atong sugilanon sa bagong bayani. RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Alduen Nacorda. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasikas nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Jenny. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining inyong tulumanon bagong bayani. Ako si Jenny, usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Isip mo'y kinamagwangan, ako na mo'y misuporta sa akong mga ginikanan o mga manghot. Driver o jeep si Papa, o housewife si Mama. Maong naningkamot ko nga makatrabaho. Bisag unsa nga klase sa trabaho, gisudlan ako. Ang importante nga makatabang ko sa akong mga ginikanan. Sugdon ako ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Ma, hain naman si Papa. Tuan anak, na masahiro na. Mao ba? Ni ako'y gaming ihatag di mo, Mao. Tagoa lang na, ha? Ha? Uy, nganong gihatagan man ko ni mo kwarta, nak? Para good nga, na kay makuot-kuot ko magkinahanglan kag kwarta, Ma. O niya ikaw, naapa kay kwarta diha. Naapa, ay kabalakan na ako. Salamat kaayo, nak, ha? O niya, nahibaw na imong mama nga niya ka nagtrabaho sa usa ka bar? Nga, day, uy. Unsa may gipatuon nimo nga imong trabaho? Ngingon ko nga call center agent ko. Og night shift ko. Mong tagabiin ako mulakaw. Dili ako gusto nga malain si mama na ako, day. Mong kutob sa kamahimo. Akong itago nila kung unsi akong trabaho. Day. Pangaon magtarong, ha? Ote, Oma, wa pa malagi ka mukhaon. Nagpaabot ko ni Papa ninyo, nak. Nadugay manggod siya. Na, sige lang. Ako lang tawagan, ma. Sige na, kaon siguro diha. Magpaabot lang yung ko, nak. Oh, nak, nagmata ba lagi ka? Karon palagi ka naabot pa.
Nadilo kog mga pasahero na ko. Wala bagid mo kaon ganina sa mamagpanihapon. Kinagpaabot ni mo. Ain man siya. Tuan na sa inyong kwarto. Nagpaabot ni mo. Nahiubos gito ni mo nga dugay kang nauli. Sige lang. Ako rin bahalag muam-am ni mama ni mo. Okay, everyone. So, weekend man tomorrow, mag-expect yun nga dagan og tawa na, ha? Yes, madam! Pangandam mo. Madam, yes, madam. Sige, pangandam na mo. Madam. Ginny, Yes, madam. naibaw ko nga bago pagadinhi, og na pa'y mga butang nga kiwawan ka. Pero, dili ko gusto nga makakita nimo. Nga maginarti ka sa imo mga customers, ha? Kaya di yung ko magduwa-duwa og taktak nimo. Madam. Bisan og sakit sa akong buot, nga nagtrabaho ko isip dancer sa usa ka bar, Priscilla. Pero musunod lang ko sa mando sa among karakuan. Kay nakinahanglan kaayo ko sa akong trabaho. So, nagkasanabot na ba ta? Yes, madam. Ting duty na sada. Nak, Masod lang. Abli na. nak, Oh, ma. Nga naman. nak. Tugay naman sang nauli si Papa ni mo, eh. Basin ulit sige pa ito pa masahiro, ma. Pero dili man gud na sa ingon ana. Nanawag ko niya, dili pod mo tubag. Pwede og ikaw mo ay manawag niya, nak. Sige lang, ma. Mangandam sa ako, ha. Unya human kay akong tawagan si Papa sa dili pa ko mo duty. Sige, nak. Salamat. Hain naman din si Papa. Ano, dili mo niya siya makontak? Kapit ng oras. Mula ko na lang ako kay basig malate na ko. Guys, are you ready for tonight? Yes, madam, ay! Good. Suko ka? Ay, wala, madam. Sure, ha? Okay, good luck. Sige na. Panganda na mo. Tara, tay. Magilis na ta. Sige. Kikulbaan man ko dayo, eh. Anak, gina basta bag-o pa. Pero madukay, maana da ka, anak. Lain gid akong kulba, ay. Normal ra lagi na. Ayaw pa da school ba, good. Kita na rabay sunod mo sayaw. Jenny, papata na ni si Manaw. Ayaw pa ko na una nga doon ay nagtanaw ni mo sa tuloy sayaw ka. Yes! Patayon na gid sa pagsayaw. Hey, my friend, look. Ayaw pa dasi mo kakulba. Oh, my God. Napagay mga tao sa... Napagay mga tao nga pag-umabot. Magkadaghan pagit ni Ron. Oh, si Papa. Siya ka na pa ko lang nisod. Manaw ko. Hey, where are you going? Hey! Ginny! Anong niwan si Papa? Ginny! Kaya sa'yo butong ni mong gibuhat, oy. Madam, sorry. Kaya anong gibuhat sa ito ni mo? Okay naman dahil tutungin mong performance ganina. Kaya ninaog man sa kagkalit sa stage. Oh my God! Oo, ako makasabot sa kong gibati. Normal na, oy. Kay bago pa ka. Pero, Wa ko makasabot sa kong gibati pagkakitaan ako sa kong Papa, Madam. Ginny, naiba ka ba siya nga niya ka magtrabaho sa bar? Owa, Madam. Bisag ko sa way nahibaw sa kong pamilya. Sa ato pa.
dili ka makakumpronta sa imong amahan nga imo siyang nakita dili sa bar. Nga naman. Kay may buok man siya nga nung niapugad dili sa bar. Ngayon sa man, andam na ba ka nga mutog ang nilas tinuod? Nga niya ka magtrabaho din Madam. Ma, na ako'y gustong isulti nimo. Ako sadnak, may isulti ko nimo bahin sa imong amahan. Nga naman, ma. Mulayas na si Papa nimo. Nga naman. Ditugan siya nako nga dili na siya malipayon sa atong pamilya. Ug may lain na siyang babae. Unsa? Hain man siya ron, ma. Tuwa sa kwarto, nanghipos sa iyang mga butang. O si pagtuon mo ni mama? Dumaan? Ngayon mo lang biyaan kung dili na ka malingaw? Kung mapulaan na ka? Anak, gisultihan na siguro ka ni mama ni mo. Bisan pagwa sa musulti na ko pa. Nahibaw ko nga nagbinuang ka. Maong dugay kang mauli. Kisa man ang babae, nakaila ba rin mo sa bar? Nga kung naabot ka man og bar. Ayaw na lang paglimod pa. Kaya ako mismo nakakita ni mo dito. Anak, wa ka makasabot. Wag yun ko makasabot ganun kaya minimong biyaan para lang sa laing babae ni mo. Pero sige lang pa. Kaya naman sa damong uwa ka. O gayon na pag-expect nga ilon pa ka namong amahan. Ang akong pag-eskwela, te. Ako'y bahalag mangitag paagi, anak. Maundang lang ka ko, te. Ayaw dong. Ikaw na lang gani ang dunay paglaom nga makahuman og eskwela. Muundang pagkid ka. Ate. Kay kabala ka sa iyong pag-eskwela. Buhaton ako ang tanan. Makahuman lang ka. Doon na sa ko'y mga pangandoy, Priscilla. Ug usaan na, nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Pero tungod sa kalisod, ug aron makatapan ko sa gastuhan sabay, mas gipili na ako nga motrabaho kaysa mapadayon pag-eskwela. Ay, ningawa ron, uy. Lagi, murag gamay ra gyud kitaan ni da. Karon pagyud nga nagkinahanglan na kayo kong kwarta. Kung gusto ka og extra kwarta, na ako'y trabaho nga pasudlan nimo. Unsa man? Magtrabaho ka sa usa ka fast food chain. Naghiring man nga akong kaila. Pero maulag ki. Wala sa kay paway kay mo duty para baka dinhi gabi. Okay ra ko, ana. Sige, pasudla ko, anak, pi. Sige. Ako ina na akong kaila, ha? Ay, kadugan ng tao. Kinahalampas-pasan ako akong lihok. Ay, arang-arang na lang kay gamay na lang tao. Kasakit sa kalawas. Lami na gid kayong ihigta pero dili pwede. Majuti pa ko sa bargi kan din eh. Nak, okay ra ka? Tibuk adlaw na lagi kang wa dinhi sa bay. Puro naman lang katrabaho, nak. Wa naman ko makakita di mo nga nipahuway ka. Okay na, ma. Ayaw kabalakan ako. Basig masakit ka na simba ko, ha? Pahuway sa taon. Kinahalan ko mo kayod og maayo, ma. Uwa na si Papa. Mong kinahalan maning kamot ko. Oon sa ka kung mutrabaho ko, nak. Ma, dili pwede. Doon na biya sakit sa kasing-kasing. Dali kay kang kutasan. Simba ko kung siya mahitabo ni mo. Pero, nak. Ma, ayaw pag ginahig-o. Ayaw kabala ka. Okay ra lagi ko. Jimmy? O Jimmy? Ansa, madam? Wala sa ka. Kanina pa magangal sige, nuktok. Sina pangandam na. Sige, madam. Oy, Jimmy, nausa ka, uy. Ano ko daw bibarag pang ka? Nalipong man ko. Uy, Jimmy!
Ay, salamat. Kanimata na gyud ka. Sorry, madam. Mabangon ako. Pahuway na, pahuway. Noon sa mga oy. Sa mo, wala mo na kay pahuway kay mutrabaho mo na kay galawan. Kunya, mutrabaho pag yung ka din sa bar magabi eh. Lagi, madam. Kinahanglan mangkod. Kuya binin mo, bilib kay kunimo. Kay kugihan ka kayo. Mahikas na mong trabaho. Madam. Pero dili sa Pilipinas, anugon kayo imong kahago. Kay dili worth it ang bayad. Dili gyapon ka paigo ang kita. Bisan pa og patay-patayon pa na mo imong lawas pagtrabaho. Mauligi, madam. Pero kung sa laing naso din imo buhaton, nga dubli ang imong trabaho, ug mokugi kag maayo, aw, babayaran jud kag dako. Laing nasod? Oo. Unsa man, interesado ka? Kay tabangan ta ka. Sure ka, tabangan ko nimo? O lagi. Kaya akong gisayangan sa imong kakugihan ba? Dako ko og pagsalig nimo nga layo ka og maabtan. Sige, madam. Madawat ko si mong offer. Sige. Ako i-chat nimo kung unsay mga kinahanglan nun, ha? Talanon nimo andamon, okay? Pero, di ba kinahanglan matagdako ang kwarta, ana? Para makalarga, madam? Ay, kabalak ka. Naarak ko. Ako'y bahala. Pero, oy, utang, ha? Wanay libre ron. Oo, madam. Salamat kayo, madam. Excited ako makalarga. Aha, unsay mo larga ka? Manarbaho ko sa laing nasod, ma. Nak, nibiya na gani si Papa nimo. Hasta pud ka imong biyaan. Ma, si Papa, dili naman tumabalik. Ako, mabalik pa man ko. Ma, please. Ayaw na nagkukontra sa akong desisyon. Oh, uy, Si Dong Jun, ron? nganong namundak man to? Doon sana ako, ma. Dong, ano man ka? Huwag ko papila sa exam. Kaya wala na makabayad. Hala, Dong, pasan siya gid kaayo. Nawagit sa kuna-una. Okay na tiyo eh. Diba ko nga daghan ka una. Wala magani kay tarong pahuway gani. Ayaw ka bala ka, ha? Dili na ni mausab. Mondang lang lagi ko te. Ha? Nga na bang gusto magkikang muundang? Gusto ko mutabang ni mo. Dong, nagka-istorya na tabahin, ani, ha? Og dili na mausab ang akong huna-huna. Mupadayon kasi mo pag-eskwela hangtod nga makahuman ka. Nakasabot? O, te. Nag-text. May employer na ko! Yes! Yes! Makalarga na ko! Grabe ko kaayo nga kong kalipay, Priscilla. Kay na-imagine na ako nga mahayahay na unya ang kinabuhi sa among pamilya. Ako nagbalitaan si Madam Ani. Mayo inuon. Ang pingin lang ka ng imong trabaho, ha? Oo, Madam. Bilisan ako usikan imong gihatag nga oportunidad na ako. O gikasad mismo, pagamping po dito. Oo, Madam. Padumigit ko sa Kuwait. Lord, ikaw ni bahala na ako, ha? Nahibaw ko nga dili ko ni mo pasagdan. Sa tinuod lang. Di ko albaan ko, pero excited ko sa resulta ng akong paglarga. Maka-imagine ako nga makapatukod daw niya migamang kaugalingong pay. O niya, wala na problema sa mga tambal ni Mama kay naanak ko'y dagang kwarta. Kanindot imagine nun.
Jeannie, right? Yes, sir. Give me your passport. Huh? Why, sir? Don't ask. I hate questions. But, Give me your passport. okay, sir. Here, sir. Now, go to your room. Which room, sir? Nilakaw na magdiritso. Asa man ka ako nga kwarto, ani? Ay, kuging na ako rin magbuot. Tanaw na lang ako kung asa yung kwarto nga bakante. Kani ka nga kwarto? Kaabog pa ni kwarto, ha? Bragda ko maglimpyohanan. Mangita lang ko klain. Kani, kilimpyo. Unsa man ni? Mga gamit sa bata. Siguro yung anak sa Sir Khalid. Dili na lang ako dinihi, eh. What are you? Kuratan ako, eh. I'm looking for my room, sir. Follow me. Kastrikto sa ni Sir Khalid, eh. Musunod ako. Basi makasabaan niya ako. You will stay here. Wow. Kanindot. What are you saying? I said, the room is beautiful. It's so clean. Fix your things and go cook dinner. Okay, sir. Sakto ba kanina akong giloto? Kapaiko ra ba kanino? Wala ba ko mahibawad akong pilakabok na napuyo din sa bahay ni Sir Khalid. Masukuro ba siya pangutan-un? Ano yun, saan man ako pagkibaw kung dili ko mangutan, ha? Ay, kalabad pa yaan ni, uy. Next time, don't cook too much. Just cook for the two of us. Kami rin ang nagpuyo ning dako kayo niyang bay. Hain man ikaw itong bata nga tag-is mga gamit sa kwarto. Nak, sigurado ka nga okay ra ka diha? Ma, ulagi. O niya, makapahuway ra kag tarong. O, ma. Bisa nagstrikto nga akong amo pero dili man si salbahis. Dili sama sa uban nga, pagutman og daog-daogo ng mga trabahante. Mayo hinuon, nak. Ay, ambot ba sa doy? Nganong paspas man kayong kulbas akong dughan. Ma, okay ra ko diri, ha? Ay, kabalakan na ako in town, kay basig maunsa ka diha simba ko. Mag-amping ra gyud ko diri. Ay, salamat. Manakit tao ng oras akong duty. Makapahuway ng kit ko. Jenny? Sir? You continue cleaning. But my work time is... I will pay you more. Clean the room upstairs. Which room, sir? Kaning room? Kaabog kahugaw, ani. Ay, kinusa pa ako mahuman, ani. Nga naman palimpyuhan man niya. Kadlaw na. Pero wapagit ko mahuman. Ay, kapuya na, uy. Pero matod pa ni sir nga dili ko mundang kung dilinin ako mahuman.
Paita, dukaan na ra ba? Kakatiyot pa na ako niya tuog. Isa man ninanawag. Dong John? Bago pa ka ni matati? Oh, dugay manggod ko na. Kuan, dugay ko na katog. Kuan mong guti. Si mama ba? Kay pila na kaadlaw nga mukalit lang nga maglisod siya ginawa. Unsa? Onya, o ano mo dala sa ospital? Wa, kay di man siya magpada. Dili ka na unta siya gustong may baw ka pero nabalaka naman gud guti. Kayawan ko kung si may tabo niya. Wata ka pa'y bawa. Simba ko in town, Dong. Dong, sige, ubanin si Mama. Pa-check up mo. Ing na nga magpadakog kwarta, ha? Naapaman ka kay kwarta dihati. Ako rin bahala. Basta ang importante nga masiguro ang kahimtang ni Mama. Basta bahin na gani sa akong pamilya, Priscilla, dili ko magduha-duha o gasto kay para na nila ang akong paglarka. Pero sa tinuod lang, uwa ko kay bao kung asa ko mangita kwarta para ipadaan nila. Sige, ti. Ako sultihan si mama. Kumbinsiha, gyud ha? Oo, Ate Jenny. Salamat kay ti, ha? Huwag sa payan, Dong. Ay, asa man ako kwartaan ni? Para ipadaan nilang Mama. Dili pa biyating sweldo. Bahala na. Masuway ko og cash advance na Sir Khalid. Saan manin ako sa pagsulti, ha? Sir? Jenny, you cook a lot of food. My friends are coming over today. Okay, sir. Faster! Okay, sir. Wagit ko makasulti ni Sir Khalid. Unya na lang siguro. Mangita lang kong timing. Kadaghan naman di kamiko ng Sir Khalid. Puro pagkit lalaki. Uy, bisag usa ka babae siya mga bisita. Dili pa nga ni siya bayot, no? Nara ba ko'y nadunggan nga nasiguro yung mga bayot anin nila. Pero, patanggo lang. Tinuod pa ka. Usab-usab ka, Sir Khalid, anak. Ay, bisag usa naman inisod sa akong utok, eh. Magkinahinay na akong panglimpyo, eh. Jenny, serve us more drinks. Okay, sir. Ako'y, nakupog naman ni Sir Khalid. Okay ba ka ni siya kung karoon na nakusultihan, no? Jenny! Sir, can I ask you a favor? Oh, what is it? I need money for my mother. I will give it to you later. Come to my room once the party is over. And make sure the room is clean and ready for them to use. Mauding kipadali-dali ito niya klimpyo. Ni anak ko tungod sa pultahan ni Sir Khalid. Come in. Sir,
di ang mga amigo din eh. I will come back later, sir. No. Lagdadur. I will Dadur. You want money, right? Yes, sir. Then, you have to work for it. What do you want me to do, sir? Oh, I'll go first. Okay. Sir. Come here. Oh. Sir, no, please. Please, Sir Khalid. Stop! Sir! Please! Please, no! No! My goodness. Where are your clothes? Did it? Yes, sir. Go back to your room. And I will give you the money later. Okay, sir. Diyos ko. Ano man. Huwag sa may saang akong nahimo ang gisulutan mo ko ni mo, ate. Nagtarong manunta ko sa akong pagkatao. Ngano man. Here. Envelope? Your money. Thank you, Sir Khalid. I'm sorry. I was drunk. Why did you do that? You took advantage of me. I will explain everything. Unsa? Namatay ang iyang anak? O gusto siyang makanag balik? Oh. Og kung mamabdos ka na ko. Undangan ako na ko niya. Og punan ko din niya akong sweldo. Uy, ganun nilipan niyang asawa yung di pa mabdusan. Wa na siya asawa. Nibiya ni sa dihan namatay ang ilang anak. Mau ba? Kunya sa may desisyon ni mo. Ay, kung gingnak nga, musugot lang ka nga mamabdusan ka diha. Madam. Kung musugot ka, mura naghapon ka og nagtrabaho dris bar. Nga magpagamit o kag lalaki para lang magkakwarta ka. Madam. Unsa may angay na kong buhaton. Kung dali ko masukot, mawagtangan sa kong trabaho. Kaya mangita man siya laing trabahante nga modawat siyang offer. O nga kinahalin kayo ko ni trabaho. Dali ko gusto nga padung na sawa ang akong kahago. Oh, si Dong Jun. Dong? Si Mama. Oh, ano naman si Mama, Dong? Unsa nahitabo niya, ha? Bigit siya pa na sa ospital. Unsa? Nakasabot ko sa akong mama, Priscilla. Dili siya gusto nga makagasto ko. O dili siya gusto nga doon na pa'y lain nga mohasol tungod sa iyang sakit. Dong, ihatag na ko ni Mama palihog ang cellphone. Ing nga makikstorya ko. Sige, te. Ma, si Ate Jenny, oh. Nak. Ma, patuosad, mabi. Pa-check up ba? Dili ko mahimutang dinhi kung dili ka magpa-check up. Ay, maubitaw ni hinungdan nga dili ko gustong pahibawoon ka. Para dili ka mabalaka. Ma, sige na. Nak, mas maayo pag muuli na lang ka diri kung ganahan kang mauki ko. Ma.
Do you want to go home? No, sir. I need this job. Also, does that mean you are accepted my offer? Kinahanglan nga ako ni buhaton. Dili ko pwede mo pauli. Nagkinahanglan mi kwarta. Ako na mo'y makahatag sa mga panginahanglan ni Mama o ni Dudong John. Didi. Yes, sir. I accept your offer. Uy, my God, hindi misugot ka. Oh, madam. Uy, ano kong taon? Yung na nabagyo ka ka-desperada, ha? Desperada na akong desperada, madam. Pero nahibaw kagit ko unsa ka importante para na ako ning trabaho, O gantong ko mo sakripisyo para sa akong pamilya. Sige. Kumusta si Mama, Dong? Nisugot na kaya taon siya nga, magpa-check up te. Pero kinanglan siyang i-admit aron nga maobserbahan. Sige lang. Mas maayos na aron ma-monitor siya. Unya, ang bayranan te. Kada adlaw magkadako ang bayranan sa ospital te. Ayun ay kabalaka, ana. Ako rin bahala. Are you ready? Yes, sir. Okay. In my room, now. Okay, sir. Positive na lang, please. Para makumadaling akong kalmaryo, please. Please. Negative pagit kahapon. Pero sige lang. Ang importante nga padayon nga maghatagog na ko ang kantidad sa Sir Khalid na ako. Good news te. Doon na lang imnon nga tambal si Mama. O makagawas na siya sa ospital. Ay, salamat in taon. Salamat kay te ha. Salamat kay wa minimo pasagdi. Makabaos ra niya ako nimo puhon te. Siguro aon na nga makahuman kasi mong pagtuon. O te. Kinahanglan makahuman gid ko para makabaos ko nimo. What is the result of your pregnancy test? Still negative, sir. Oh, I'm so sorry, sir. don't say sorry. Let's just try and try and try. Okay? Okay, sir. Abi mo, kung gusto gid mo nga padayon pa kang makadawat og dakong kantidad, mas ayo na lang sa nga wa pa ka mamabdos. Ha? Nga naman, madam. Kay padayon man siya nga magbayad nimo matag higayon nga dunay mitabo ninyo. Kay kung mamabdos na unya ka, di na gyud siguro siya mohatag nimo, di ba? Di ay no. See? Tanaw nimo, usay buhaton niya kung mamabdos na ka. Sakto si madam. Unsa man tuod mo isunod mahitabo kung mamaptos na ko. Papahawaon na ka ko niya. Or padayon ko nga magtrabaho niya. Dili ko gusto maghuna-huna. Unya na lang ko ni huna-hunaon kung maabot ng higayon. Sa pagkakaroon, mangwarta lang sa akong maayo. Te, kadako ko daning imong ipadana mo. Para negosyo na, Dong. Gusto na ko nga imo ning hiposon, ha? Kay kung mauli na ko diha, magnegosyo na lang ta. Okay, te. Nakumanig kita ako panglaba. Manghugas ko sa mga plato. Jenny, are you okay? Yes, sir. Give yourself some time to rest. Don't stress yourself, okay? Nakabantay ko ni Sir Khalid ni mga niaging adlaw da. Buotan man kayo. Hinoon, di lang siguro siya gustong ma-stress ko.
Kaysa ko nahibawan. O sa ang stress sa hinungdan nga nung dugay nga mo mabdos ang usa ka tao. Tanaw ni mo, kung sa'y buhaton niya kung mabdos na ka. Nibalik na sa una nagisulti ni Madam. Kung papauli-on lagi hapon ko ni Sir Khalid sa pinasaman ko mga anak. Og mawadan akong trabaho. Mas maayo pa tuod. Og dili na lang ako magpamabtos. Mautuhig gayon, nga kinahanglan gud nga mo decide ako Priscilla, kung mapadayon ba ko sa gi-offer ni Sir Khalid or sultihan na lang nako nga muatras ko sa among kasabutan. Mangibos na lang ako sa akong mga butang daan. Nahibaw na ko unsay mahitabo kung man ako masultihan si Sir Khalid sa kontestasyon. Oh, tuod di ay. Ang akong passport na aman di niya. Why do you want your passport back? Sir, I don't want to continue with our agreement. I don't want to get pregnant by you. I'm so sorry. Oh, I understand. So, I will go back to the Philippines. You don't have to. You can still work for me. Sir Khalid. Ay, salamat intahan. Kipadayon akong pagtrabaho ni Sir Khalid. Siguro, nakita niya kung unsa ko kakagihan. Basig na luoy na siya na ako. Daan palagi ko. Maayo gining tao si Sir Khalid. Desperado lang gid siya nga makabatunog anak. Ay, parihagit ni. Buhato ng bisang unsang butang kung desperado na kaayo. Ay, salamat din taon. Ay, tempa. Basta ko kinilawaan. Tempa, kaya naman ko tungay sa kong binuwang sakit. Magbiti ko. Oh, positive. Magdus ko. Oh, pregnant? You are pregnant? Yes, sir. Thank you. Thank you so much, Jenny. Kikakus ka niya. I am so happy right now. Magdali ko. Tukayan ako nakamataoy. Luya man kayo akong lawas. Jenny, breakfast is ready. Siya mo'y nagluto. I cook so you could rest well. From now on, I will take good care of you. Muna naman linug ako'y amo, ani. Aray, sakit naman akong tiyan. Mga anak na matingali ko. Sir! Sir Khalid! Hello, baby. Paspasan ni mo ni kawas, oy. Salamat, ha. Kiwa ni mo pantusa sa mama. Jenny, what do you want to name him? Khalil. Oh, good choice. Thank you so much, Jenny. Sir, And there's something I have to tell you. what is it, sir? I love you.
We are family now. And I want to take good care of you and our son. I don't want our son to grow up in a broken family. You're a good person, Sir Khalid. That's why it would be easy for me to fall in love with you. Oh, thank you, Jenny. Oh, thank you for everything. Mutuo na ko karon. Ngagikan sa kasakit, tubangan ko kini og tumang kalipay. Sa akong paglarga isip OFW, wa gyud ko magmahay. Dinhi na lang ko to, daghang salamat. Inyo magtatampo, Jenny. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Jenny, dinhi ning atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kami sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamitaw.